National Coalition on Sustainability and Regeneration ang gitinguha nga maumol alang sa climate solution. Sa dakbayan sa Sugbo, anti-plastic policy gitinguha nga subling mapatuman. Ang detalye sa report ni Femri Dumabo. Sugod karong July 1, strikto na nga ipatuman sa Cebu City LGU ang anti-plastic policy sa dakbayan. Subay niini, giawag ang mga empleyado sa Cebu City Hall nga magdala og ilang kaugalingong reusable tumbler. Ang palisiya sa dakbayan, matod ni Mayor-elect Mr. Archival, nunod sa kadaghan sa mga single-use plastic water bottles nga makita bisan asa. Kini ang gitumbok nga hinungdan sa pagbara sa mga kanal ug rason nga masinati ang pag-awa sa sapa ug baha. Ang akong punto is, you don't have to give kada usa bottle ng water. Magbutang tag dispenser, I think, mao ni akong the best suggestion. And we are going to request all the department heads, kinanglan na amoy tumbler, o mo. Kamong mga reporter, para why exempted, oh. So the moment nga mosuod mo, of course, minom mo yun, tanaw mo yung mong kagalingon nga tumbler. Kita ninyo, half of the water sa uban, dili mainom. So there's so much wastage yun. Ang maong aksyon sa mga local government units ug sa nagkadaiyang sektor ang gipahinumdum sa Climate Change Commission ug Natural Resources Development Corporation alang sa kasulbaran sa climate change tungod sa mga kadaot nga dala sa nagkadaiyang klase sa polusyon o sana ang dala sa plastic. Ato sa Climate Solutions Forum nga gipanguluhan sa European Chamber of Commerce in the Philippines kagahapon, gipaabot ni retired Judge Benjamin Turgano bagong nangulo sa Natural Resources Development Corporation ang iyang gustong mahitabo sud sa tulo ka buwan. Usa na niini ang paglusad sa National Coalition on Sustainability and Regeneration. Diin aghaton ang volunteerism sa nagkadiyang sektor, ilabi na sa mga universidad, LGU, mga negosyante, private sectors ug uban pa sa pagsulbad sa problema sa climate change. The strategic step is to connect with the universities, higher education institutions. Why? Because they have the faculty, they have the manpower resources that cater to all concerns, all policies, all issues that has to be addressed on a collective mode. Lakip sa nihatag sa iyang mga plano alang sa susama nga kausa si Assistant Secretary and Deputy Executive Director sa Climate Change Commission, Attorney Rabel Antonio Cuenca. The Philippines consistently ranks among the nations most at risk to climate impacts, where intensified typhoons, crippling droughts, and rising seas threaten lives, livelihoods, and our economic foundation. The projections are stark. By 2030, climate impacts could cost us at least 3.2% of our gross domestic product. Di padayag sa ilang kaandam nga mosalmot sa programa ang mga miapil sa maong forum. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.